What's up mga kabusing? Karon kay namata sa balay karon kabusing para sa tayo update sa atong tanom. Diri sa ta kumbati sa atong balay sa buluhaton sa balay kabusing kung sa trabaho sa atong asawa tabang kita mga kabusing. Tanawa kabusing, muna mong trabaho kabusing oh. Kung nakabalo mo na ni kabusing, tanawa lang ni kabusing kung saan niya akong trabaho kabusing.